Ayo. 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 Wake up. Good morning. Oy, good morning pod. Unsa man? Mangayat ako ginabang ni mo, Kap. Unsa man klasya sinabang? Akong asawa manggod, Kap. Tulo na kaadlaw nga way libang-libang. Nya, unsaon man ako na imong asawa? Mangayat ako gamay ginabang, Kap, para mapacheck up na ko akong asawa. Aw, kana ra man day. Way problema na, basta na kondisyon. Sa buong klase sa kondisyon na, Kap. Uyabon ko ni Ha? Niyabag na kakap kadako nimong lalaki? lalaki lagi ko pero akong kasing-kasing, babae man. Nah, niyabag na dili ko, Kap, ay. Naano na nimo? Pili, luwason nimo asawa o uyabon ko nimo? Sige na lang. Akong bahaton ng tanan para maluwas lang akong asawa. Naano man day na? Saman, game na ka? Oo, Kap, uyab na ta. Basta ayaw jug saba-saba sa lain, ha. Yes, baby. Uluuda po ng bibi, Kap. Kung tawag nga na, Bel, luud kayo. Na, lain na ka, baby. Ganahan ko ka na atong call sign. Wala ka na lang. Bisag luod kayo. Dara, baby, ako hinabang. 1, 2, 3, 4. 4 kini, ha? Agad ako, adag abs ni mo, baby, no? Kap, luudan ni mo. Baby, oh. Una. Salamat, Kap. Ay, salan to, ka? Ay, bibi di ay, sorry. Ka na ba? Naaramday na? Arin ako, bibi. Sige, baby, amping. Bulusan ni oy. Tulo na kaadlaw wala ko kalibhang. Lab, bidaan na ko ni Kapitan ng hinabang. Oh, maayo noon, love. Lab, ipacheck up natin karon mabalan nun sa panding sa doktor. Love, ma-check up na ko. Ano lang? Kung sakit ni mo, ang pinili nilawas na. Binali magkasakit ra. Meron lang. Sakit ka nito yan lahat. 2 hours later. Ulit sa hero eh. Ningaw yung adlawa lagi. Ngawarong adlaw part. Lumayad kita ko. 5 pesos raman. Di kini ko kapalit og ginamo sa aning kitaan eh. May gani ka, nakising ko ako. Udikit na piso. Yung kadulog sa asawa ni rong gabi man. Tira na boss. Gitar ta sa hero na hero. To, Sayro. Oo, ako lang na boss. Imo na. Boss, motor boss. Ini rabi. Ay, mo lang na part. Maluoy ko nimo wa kay abot rong adlaw. Sige. Asa mo, sir? Salamat, naabot na siya. May nera. Kailan plate niya, boss? Winter ang ulo, sir. Salamat po. Dito sa bagong doorbell, sa doorbell, ano ba? Nagara. Ninilag. Ninilag. Good morning, Doc. Oh, good morning pod. Unsa day ato? Akong asawa mong Doc. Tulo na kaadlaw nga wala kalibang.
Ikaw pong ko sa kay gikalibanga mandugoy ka pong ko ata. Ikaw ayaw lang. Hindi na kasbukang. Okay. Wala na kayo sakit. Sige, Dok. Ano sa mga yung nagsugod ni di siya kalibang, sir? Yan to, Sabado pa, Dok. Problema gani kong asa kung makakita ni para mapacheck up akong asawa. Mao ba, sir? Ato dan awon ni mo misis sa ali diri misis. Sabak di ba? Sala na, Dok. Di man maoy mo, ha? Dan awon lagi nako ning di man dugoy ni kalibang ni imong misis. Abot ingang gisabak mo na ni mo, dire palingkura, ha? Ako sa nang tanawon, usa balik sa lingkod diya. Yugon pa kaya na akong misis, nya imo pang gipasabak da. Lingkod na ato misis. Naya po na, Dok. Salan po ka, Dok. Imo pang gibundak, Dok. Huwag pa kayo ni Yantiyan, imo pang gibundak. Huwag kay kong asawa. Ay pagbuak. Ako may doktor, di man kay doktor. Ali ang dili misis. Sabak na dali. Okay. Nanapod, gipasabak na po nimo. Tan-aw na ko ning iyang mga kuan. Unsay di siya kalibang ane. Naya po na, Dok. Huwag pa kayo ni Yantiyan. Kena mo atiman na. So, na yung gikure-kure di. Mao ding di siya kalibang. Nakatulon siya kuan, spark plug. Na, Dok, ginuang naman na imo, Dok. Unsa man jud, Dok? Ay sagad wala pa ko mahuman. Ako ko yung gibipihan. Dili man kana, dili man dia, Dok. Diri sa tiyan, no? Diri man siya di kalibang. Di dili. Binanyak naman na imo, Dok. Dili naman na check up mo, ha? Abot naman ka diha. Nara na diri ang sakit ka. Ari ba? Tiyan. Kani bipihe. Nadak. Na. Nakita na nako. Dako jud kay problema imong misis. Unsa man yung problema ha imong nakita, Dok? Basta na ako'y nakita nga di masabot ang naa sa iyang tiyan. Unsa man jud imong nakita, Dok? Kulbaan na ba ako dire? Ito man ni sir. Itom ni siya. Gadagan-lagan. Lusa na. Unsa day klase sa itom, Dok? Kaysa Pulang taon sa balik. Ay, maodi ay. Kani imong problema sa imong misis. Utot ra ang wala kagawas. Na, maora man day na. Ngaya pa ko kinabang sa kakapitan. Luko pa kog lagan-lagan asa ko makakita og kwarta para magpa-check up lang pikang utot ra man di ay na. Balan pang utot ra. Imo gi buhagay to CR. Uli na lang mi Doc. Dito rin ako na ipagawa sa balay. Dalat. Unya ang bayad ninyo? Nga wala ka mo? Kenapa din ay bayad, Dok? Siyempre. Mas ginhawa na tulbok-tulbok ka na iyang tiyan. Anong balan unsay problema? Apa din ay bayad nga imo manggi. Kaya diri, sabak na diri, sabak na diri, sabak na Yo, what's up mga ka-Break TV? Mauding di siya kalibang. Nakatulong siya kuan, spark plug. Shout out ko ni Ma'am Mary Chris Mayola. Enjoy watching, Ma'am. Thank you and God bless. Og shout out pod ko ni Pakil Suwa. Salamat, God bless. Og shout out po day ko ni Asintado og ni Ako'y Bubo, Tayo'y Bubo nga always nag-support sa among channel. Shout out mga sir, salamat. Shout out day ko ni Mary Jean Kalibat og ni Christian C. Thank you all for watching. Og shout out po ko ni Laika Aninyon nga nag-support sa mong channel. Shout out. Action. Shout out po ko sa Janua Mix TV. Salamat. Thank you for watching.